yo gabi si tanan gis go tanan mantas sa tong gisuhon Mario apag padangat sa pasubo ngatos pamilya og sa labi na sa mga kabanayan no bis panghilyo dinalang ko manukad ingon man tong Ginoo ang atong Ginoo mihatag ang paglaom natong tanan mura sa panghilyo ingon sa ayaw ka magkagool salig ka mo sa Dios og salig usab kanako kay sa balay sa kung amahan dunay dagang lawa kung wadto akor paganda mo dapit alang kaninyo. Kunya sa katapusan, mingon si Ginoo Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, way magato sa mahan, kung dili muagi kanako. Ang lawak na gisgutan diya mga igsuon sa itong Ginoo Kristo, mao nang gingarian sa langit. Nga nung isulti si Ginoo Kristo niya na tungod kay, naibalo siya na siya mo balik naman nga ito sa mahan na mo abot ng panahon mo nang ang simbahan si Ginoo Kristo isip siya ang ulo sa iglesia o gitang yung lawas mo na naanak iyang diandam ba doon naghihimo sa katilingban aron kining katilingban gitawag o simbahan iglesia o tinuhuan moni mo mo padayon pagtudlo mo padayon o pagdumala o pagbalaan sa katawahan ngayong gibilin tungod kay kitang tanan gitawag man sa pagkabalaan mabitong diya sa unang Pedro kapitulo 1 versikulo 16 pagbalaan kamo ingon nga ako balaan. Usa sa requirements ng kasakat sa langit, una, kay si Kristo man ang dalan o ang kamatuoran, ya si Kristo naghimo man, nagtukot mag simbahan, kinahanglan, mupasakot din ang simbahan na, aron nining simbahan na, moni mugiya na to, mubalaan na to, mutudlo na to, kung sa gitudlo sa man, aron mag-abiltan na ng lawak ng gisaan niya, yung mga ginharian sa langit. Kining simbahan niya ang gitukod, doon na nitulog kahotong sa pagtulunan sa simbahan katoliko. Katoliko ba tanan din eh? O na amang gani sa kong giingon dili ni ato pagpangigo niya kasagara katolikom ni kinahanglan mahibalo sa taong siya itong pagtulunan tungkol kay di bito ay kalimot kita mga katoliko binunyagan ang tanaw dagan pero sa ngalan bala nga binunyagan ta wata nakabalo nga gitudluan tas tong simbahan o tinuod niya pagtuo sa gulang sa natong dili mga tinuod niya pagtuo munang muna yung usas tuyo nga mupaambit tayo ni niya aron katong wala nahibalo pahinumdua ka ng pahibalon. O gatong nahibalo na nga nalimot, pahinumduman na to. Muna nga, kining simbahan ni gitukod sa itong Ginoo Kristo, doon ay tulog kahotong. Una, doon ay gitawag the triumphant church. Simbahan nga nagmadaugo na. Biskut kitang simbahan, katawahan man eh, katilingban. Katong ni panaw na nga nalangit na, nagmadaugo na, sila gitawag the triumphant church. Doon ay gitawag the suffering church, ikaduha. Kining suffering church, simbahan nga nag-antos pa wa pa na naka wa pa na midaog ngano man tungod kay sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27 wa may makasulod sa gingharian sa langit kung dunay jotang kudlit sa sala asa man day ibutang ang magagmig sala mga gingsuon nga giingon ra ba nga ang nakalapas sa usa ka sala nakasala ang tanan pero ang Ginoo mo hukom hustisya man Salmo kapitulo 7 bersikulo 11 munang mamatay ang tao, hukman man sumala sa binuhatan, maayo man o dautan, di man tanan nakasala nga dagko, na amang po'y gagmay. Kunya, i-impirno niya tanan tungkol kay nakasala, walay hustisya ang Diyos. Munang doon ay gitawag pagtulunan sa simbahan, purgatorio. Pero mabasa ba, Brad, sa Biblia ang purgatorio? Di yun mabasa. Diha sa Biblia nga binisaya. Sa Biblia nga in English, di po mabasa. Sa Biblia nga kinatsila na ipabasa, purgatorio. Sa binisaya, dapit linisanan. Kay linisan una ang tao, adisir siya usakas langit, kay ang naa sa langit, puros man mga balaan. Sa kong giingon, walay makasulod sa gingarian sa langit, kung dunay jutang gudit sa sala, sumala sa balaan kasulatan. Munang kining simbahan na nag-antos pa, the suffering church, nagdagbayad pa sila, sila magginatmay kasalanan, gawa nga nabayari, nagtraspuhi pa sila. Munang ang atong simbahan, isip matuhoong katoliko, munang atong Ginoong Kristo doon ay gitukod ng mga sakramento aron maandam yun ang tao tungod sa gugma. Permiro, ipagkamatian ta sa atong Ginoo dito sa cross. Gilimpiyohan ta. Ang pangutana, nagpabilin bang limpiyo ang tao human sa gihawa sa Ginoo? Mimbalit na paglunang sa kasalanan, munang doon ay bunyag, bautismo sa uban. Diyas bunyag, gilimpiyohan ta. Pero mutubo ang tao kaysa ato sa katoliko, gagmay man o dagko, bunyagan o gagmay pa ka. Hawas imong sala. Binyal ang niniang salang panulundon. Pero dagko na ka, actual sin na o kanang binyal sin. Mawala na panos bunyag ang pangutana.
kung buhi pa kas kalibutan human si mumbunya sa gilipyuhan naga di naga makasala makasala gyapon kay kun ang tao mingon nga si waisa nga naapa sa inyong kalibutan na sumalas balaan kasulatan baka kun uguan niyang kamatuuran busa ma mapare ka obispo mapastor maministro kay tangtanan dunay sala depende lang sa tong nga sala muna na nga dunay sakramento human sapon niyan muna ang atong simbahan dunay sakramentos pasikuli aron hiabtan tas kamatayon nga naa ta sa estado sa grasya makaabil tanan ng lawak ng gisaad sa tong Ginoo lagi kay di matakasod kun dunay tay Dios and complete sa lahat muna ang Dios nag-andam yun og mga agianan aron kita malangit nya unsa may atong buhaton kini ikatulo nga hutong sa simbahan nga tungkod ni Kristo kini gitawag the militant church kitang mga buhi pa karon kita gitawag the militant church simbahan nga nagpanaw pa unya sa atong pagpanaw daghang kitang mahiaguman nakigbugno ta sa atong kaaway nga mao ang yawa usa sa atong trabaho isip nga militant church isip binunyagan sa simbahan katoliko bisan pag dili katoliko alang sa mga ningtuo nga ang mga dunay ang atong trabaho usa sa atong tahas isip binunyagan mao paghalad o pagampo alang sa lamang kalag nganuman ang tawo go dunay duha ka tanana ang bahin lawas o kalag or espiritu kay ang tawo di man pwede tawgon og tawo kun lawas ra di sa pwede tawgon ang tawo kun kalagra or espiritu ra ang tawo lawas o kalag ang kalag mo'y naghatag o kinabuhi sa tao. Muna pagkamatay sa tao, tungod kay iyang lawas mibulag. Ang iyang lawas iuli sa abok, apan ang iyang kalag mo'y matubang sa paghukom. Muna, pagtulunan na ito sa simbahan, dili tinuod na naang gingos itong makatigulangan, nga uman mamatay ang tao, korinta pagkadlaw ang kalag maglaroy-laroy pa sa kalibutan. Kung sa ito ng simbahan, uman sa kamatayon dunay tinagsang hukom. Hukman na ita. Hebrohanon kapitulo 9 bersikulo 27. Kunya, ang matong mga tigulangan ng tudlok, kini dinina mo sagol ang kanini ang pagtulunan nga dili atoa. Ni atay tinuod nga pagtuog gitudloan ta. Nga human sa kamatayon dunay tinagsang hukom. Ang uban nga mga labinas tong mga tigulangan, nga human mamatay ang tao ang kalag maglaroy-laroy pas kalibutan kana gitawag siya og tuo-tuo. Okultism ng mga pagtulunan o paganism ng pagtulunan. Unsa man nganong kuno na siya kan totoo? Tanawan niyo. Kurinta pagkadlaw maglaroy-laroy sa kilbutan. Unya kun duna kay magmasakiton des panimalay human human dunay mipanaw nga membros pamilya kasagara ato makatigulangan ni tudlo nga matul pa nila kun dunay magsakit gihangop sa kalag. Gihagi sana gikalag-kalag. Ni lulo, ni lula, ni ate, ni kuya. Pagtulunan nga wa gitudlo sa simbahan. Kisa na pagtulunan? Sa pagano. Unsa ang pagtulunan sa pagano? Iyas demonyo. Tanawa. Ang gingon sa balaan kasulatan sa Tiago, kapitulo, sa to? 5? 23. Ba? 14. Ningon dito nga, kung dunay magmasakiton, di as panimalay, ipatawag ang pangulos pare, ay pangulos iglesia o simbahan. Sa laing version, ipatawag ang pare. Aron dihugan siya sa lana, aron uban sa mga pagampo, muligon ang iyang lawas o kalag. Asa man na doon kasagara ang mga masakiton, di as panimalay? At tumas mga bananambal binisaya. Unsang din na as mananambal binisaya, alang sa mga wanay balo. Sa ang atong simbahan at painumdom, sa Catechism of the Catholic Church numero 2116 ngadto 17 tanang mga binunyagan gididaan pagadto manambal binisaya nga naman unsa may naa nila ang gahom nga naa nila dili gahom gikan sa Dios gahom gikan sa demonyo unsa may pruweba human gisalikway sa Dios ang wanted ka mga anghel nga misupak niya pinanguluhan Lucifer gitambog sa kalibutan tanang elemento sa kalibutan gilukop na hangin tubig langob mga bato hatid house mga kahoy tanan ang tawag na fallen angel unya territorial sila pangutana asa day manguhag gahom ang manambal binisaya adto simbahan panahos birni santo kasagara tos langob kisay tos langob fallen angel
Muna ang atong simbahan nagpahinungdom nga kung dunay magmasakiton sa panimalay, di taw atong nga manambal binisay magpatutho, magpatambal, patagna, dili. Nga naman, kay sila ang gahong nila gikas demonyo. Unya tanawa pagabot dito. Nganong sa di pa nganong nagpahinungdom atong simbahan sa Catechism of the Catholic Church nga tanang binunyagan gididan sa Deuteronomy kapitulo 18 bersikulo 10 nga 12. Kadtong dunay mga anting-anting, dunay mga habak-habak, nagpatagna-tagna, diwata-diwata, kananang pahimalad-himalad, mauban pa mga pungsoy-pungsoy. Gikaligut-gutan sa Ginoo. Muna ang atong simbahan nagpahinomdom, gididaan tapagadto nila, tungod kay maunay ilahan kuan trabaho. Tanawa, pagtambal nila, tagnaon ka ang sakit, gihangop, paghuman, pahal, padadong kag manok, puros puti. Unsaon na nila? Ilan ang ihaon? Ipaso-aso, ang tawag na diwata-diwata na. Dako na gikaligot-gutan sa Ginoo. Muna ay pagtulunan nga wag itudlo sa simbahan, ang tawag na tuo-tuo. Paganisim na siya nga kwan, okultisim nga kang pagtulunan ba, gikaligot-gutan na sa Ginoo, daghan na ito ang nabiktima niya na apil na ko sa wapak ko kay balong. Munang, muna usa sa tuyo na mo, tuyo sa simbahan, dihas pagpaambit na ito, aron ka itong wala nahibalo, sultian, o ka itong nahibalo nga nalimot na pahinumduman. Tungod kay mao na gitudlo sa atong simbahan, o daghan gyapon hantod karon inosinte, biktima, at ito gyapos manambal binisaya. Asa ta mo ato, mo dangop, kung doon ay magpasakiton, dangop tos pare, o di nga tos mga humaod, nga tupos mananambal, kinini ang doktor ba? Kay sila, nagtuon po na sila tamang-tamang, aron pag-ayos sa mga masakiton. Gitugutan na si Ginoo, pero mga mananambal binisaya, wag na tuguti si Ginoo. Ang tawag nila sa Office of Exorcism na anak, mga ehintis demonyo. Kay paghuman yung patambal ni anak, ilan na, paghuman, nana po yung sakit mo tubo. Nga naman, di na sila makaayo yung tinuod o sakit. Nga naman, tungod kay ang hinungdan sa sakit, mauman ang sala. Unya ang yawa, ng biruan mang makasasala, makaayo na isang sakit, dili, limbong ang yawa ang igsuon. Muna ang atong simba, nagpahinungdong yun, hindi tapad doon dito. Tungod kay ang gahong gikan nila, gahong gikan sa demonyo, giilad lang na pag-ayo. Human sa kamatayon, doon ay tinagsangokog. Unsay atong tahas, alang sa mga kalag sa mga nangamatay, aron sila maluwas, kung ang ilang kalag naaman sa dapit, gitawag purgatorio, mao ang atong mapag-ampo. Biblikal ba? Biblikal. Sa Sira Kapitulo 7, versikulo 33, pag manggihatagon ka mo sa tanang mga buhi, o ayaw kalimot paghandong sa mga nangamatay. Kung sa may buot pasabot, pintras buhi pata, naagay daghang mga tabanguno na itong mga silingan, mga kinahanglag tabang, mutabang ta, kaya ka na, gitawag na siya, siya tawag na, corporal works? Corporal works. Work of mercy. Dako man ang kitabang kuan na, indulhin siya man na. Ato nang ihalad, nga to sa Diyos, pahinungod, alang sa mga kalagnas purgatorio, kaya ka na, makatabang sumala sa balaan kasulatan. Pagpamisa. Mga igsoon, ang pagpamisa, sumala pa sa daghang mga atake simbahan katoliko. Buto na ba itong eksyon ba? Nga di katoliko. Grabing atake simbahan katoliko. Kaya kining pagpamisa, pangwartas pare, dili biya mga eksyon. Kaya bisan asa ta, na ang ginang mag-involve ng kwarte, pero biblikal mo na ang pamisa na mo sana, mo hatag ta o kantidad. Si Judas Maccabeo, kung imong basaw ng Dos Maccabeo Kapitulo, sa to? 12. 12, versikulo 40, nga dos, 42-45. Oh, ngatus 45. Makita mo diha, mabasa mo diha. Si Judas Maccabeo nagpahalat og pamisa o nagpaamot og 2,000 ka salapi nga kwarta. Gitaan niya ngatus templo sa Jerusalem. Gihalat alang sa maong katuyuan. Di na ko kang memorize kayo, probasahan niyo na adya. Maklaro kayo. So, biblical ang gihimo sa simbahan katoliko. Ang atong tahas gawas ang pag-ampo tanla, pareha ini niya, naagin ang pagpamisa, kay importante ginanaan. Ay mukahanlog din na pangwarta, huay mga pari na dato, ay mapagtuo nga ka ng nagpuyos kong binto diha sa katedral, ila na dili ay, inigmaasay na po sila diha, dili na nila, laki na po nila ang tuan, huwas na ikaw galingon. Hindi na mawarta pari, kay mawarta pa pari,
Wa na sila ka pari, mga dato ng mga pari o bandaan. Panglatin, panlitan, Pader Marvin, dako ko na ka manggagoy, dako na yuta. Kanya biyaan na yung pari siya, dili. Munang dili tinuod ng mga pari, pangwarta ng ila, kundili halad ng kinabuhi, ngadto sa Diyos, alang sa mga kalag na nanginahanglan. Kay sila gitawag, Alti Christi. Puli ni Kristo sa iyang gimbuhaton, dili sa iyang pagka-Diyos sa gimbuhaton niya din sa kalibutan. Aron ang tao makaabil niya ng lawak ng gisaat sa itong Ginoo nga Igsoon. Kung sa itong papel, paghalad o pagampong ato nila. Kay ang tao sumalas, itudlos, itong simbahan, ang tao kung mamatay na iyang kalag, wa na'y kapasidad niya mo ampong ato sa Diyos alang sa kaugalingon. Kung dili, makahalad siya ang ampong ato sa Diyos alang na itong mabuhi. O kita sa mga buhi, buhalad ang pagampong ato sa Diyos, pahinungod nila, kay kung sila na ang madaogon, sila na ang triumphant church, sila na sa pagmudlas itong mga pagampo, munang atong simbahan, doon ay gitawag pagtulunan niya. Doon natay communion of sins. Doon natay kahusahan sa mga santos. Doon ay dugtong ba, walay bukto na kutay. Buhi o patay, nagtinabangay. Dili itong iyang lawas, ang iyang galag. Kay ang kalag buhi man hantun santon, ang iyang lawas mo ibalik niya doon sa abog. Muna na nga, muna ito ang tahas isip ng militant church. Aron makaabil tani ang mga lawak, ang gisaad sa itong Ginoo, likayan ginato ng pagtulunan nga wag itudlo simbahan. Usatos kong gingon, katong ganina, katong nga mananambal. Daghan mang isnak dahil, no? O, na isnak. Kasagarat na'y mamatay, mag-vigil na ang ganyan mga isnak. Kanya kasagaran sa gisultes ng mga katigulangan kanyado na kung magdalagan ni tagis na kung gikan ta sa magbidjil, magdalagan ita padong atos panimalay alang sa wanang hebalo matul pa nila, madala sa tandimalas. Atong ikorek, aron dili na mupadayon tungkol kay hantod garon asta mga kabataan na takdan tungkol sa gibuhat sa mga katigulangan na buotan unta pero wag gamitan na himo mo'y buot. Ang sami na itabo, ibis tunluan o tinuod niya pagtoo, misangko nga tos totoo. Kay lagi ang mga kabataan kaniya to, bukid kita, background daan kay, waman na syudad kayo, ritso ng mga lugar karon kasagara, kwan man, nahimo, bukid ni kasagara atong lugar. Muna na nga, sa kabukiran, kasagara, nandun ay mamatyan, kani mga kabataan, kusog kaon ba, labi sa unang panahon. Kay di man pareha karon nga daghang mga makaon, daghang muhatag, daghang grupo mo kwan. Unya mga kwartahan ng mga tao karon. Una na nga sa una wayo nga pagkaon, mga bata hakot man gyud kaon. Badlungos mga katigulangan, di gyud patuo man hadlukon. Diha ang sipyat sa atong mga katigulangan, hadlukon wa tudlo is eksakto nga unsay tinuod bang tulunan. Ay mo pagdala dong, kay kung magdala mo kamo na po'y mamatayan, di malas padala sa inyo ha. Hantod na dalang pagtulunan na misang kustotoo. Pero unsa may tinuod ni tudlos ng simbahan na di itapadadon, gitudluan tag may pamatasan isip matuhukong katoliko o kristyanos magingsunan. Na kung doon ay mamatay, di ito maghakot po doon sa balay kung may mo, makajeskihan, kapunungan, silingan, parinte, kita may mudala, mga pagkaon pagkaha, or muamot mga tagwarta aron pagpagaan sa hintungdan sa ilang gibate kay di ba lalim mamatyan guol pa ka kayo wa pa kay kwarta duple bilar pa ka muna ang atong pagadto dito di na tatay tighakot o pagkaon kundili kung unsay atong ikatabang dito niya pa yun di tapatabok-tabokon o kininiang na ay mamatay at silingan na apod spikas di tapatabok-tabokon o pidjel ang dimalas pagtabok-tabok tinuod ba ni? Di gini tinood ng Igsoon. Nga naman, kung sa itulot itong simbahan, maurang yapon, maayong pamatasan. Ang wag itulot sa simbahan nga magtabok-tabok ka, klaro kayo, kaya magtabok-tabok lang ka, aron magsigil lang ka, maritis. Magtabok-tabok lang ka, aron lang ka, manugal. Kaya namin nagang sugal ka ng kwan, magbigil. Wag nang itulot sa simbahan. Kung sa inyong sabalaan kasulatan, kung maantok, kaya mong yung bigil, kwan mo guna, kung saan, kinatsila na, no? Basta lain na siyang pinulungan. Sa ato na na, pagtukaw. Pagbilar ba? O niya, kung saan may buhatong itong magbilar, magsugal? Magsigtabi? Di ay. Ingon sa blaan kasulatan, pag-ampo o pagtukaw ka mo, aron dili ka mo madaog sa panulay. O niya, buhato rin mo doon, sigtabi, sigpanglibak, sigsugal. Sa panuway mana. Muna, matintal, ginoo mo na itong ginoo, magpahinom doon. Pag-ampo o pagtukaw ka mo, muna, gitudlos itong simbahan, dili sigig balitis. Munang mutabok kay kaspikas, pwede na.
Basta ang imong tuyo, nihalad kayo pag-ampo, alang sa kalag sa namatay, paghupay sa mga hintungdan, istorya-istoryahon ni mo, muhupay niya gibati, pagtabang sa unsay gikinanglan, gitudlo sa itong simbahan. Pero ang pagpadugal, ang pagtabi-tabi, ang pagsigpang libang, kana may gidili, kana may gidili sa itong simbahan ng magtabok-tabok ta. Ang uban isang pasilhigon, kay masilhigon ng tibok pamilya, wagi kapuslan ng pagtulunan mga igsoon. Kay sugat-sugat, wagi na hitabok niya na, tutuor kaya po na ba? Gitudloan kaya po tag may pamatasan, kisang kung ginahan manilhig na daghang mga tao, musuko ko siya ng katigulangan. Wa man kay batasan, anak. Munang atong si Bad kanunay nagtudlog maayong pamatasan. Dili tinood ko manilhig ka masilhig ang tibok pamilya. Napagilain, kanin pa utanon po kamunggay? Aga nang nai mamatyan ba niya mag sa kabukit manggod, kasagara manggod. Ug na ay mamatay, di na magutan og kamunggay kay ang mga tao sa unas bukit talagsa ra man kakaugar ni. Munang kun dunay mamatay, nagin ay magihaw gyud baboy baka or baka kung gikinahanglan. Di na magutan. Pero di na mo itong pagtulon nga kung dunay magutan. Labi na na dunay kamunggay. Kaya kamunggay harusun man ha. Maharus po ng tibok pamilya, dili oi. Ang kamatayon o saka espesyal na okasyon, dili ni parehas kasal, dili ni parehas sa mag-birthday, nga ang tanang kaprintihan manguli. Pero doon ay mamatay, halos tanang manguli, murag reunion. Kaya magharus lang ka kamunggay, sukor mo silingan kay mahurot na si pangayo, hasta imong kamot, lutahan tungkol sa kadagas mong pakanon. Reunion man, murag reunion, o espesyal na okasyon, munang mag-ihaw yun o kininiang kuwan, aron ipakaon sa naadya, nagtapok, pamilya, o mga kasilinganan kung gikinahanglan. Pero, nakay sakit, kay ang pagtulunan, dili mukhaon o utan, o nakay high blood, mukhaon yung gagarne, ha, ikaw musunod luyong, o muna naanga, di na tinood mo yung suon. Ang uban saan? Kuwan, manaptan, gipangadjian, o kanang gipadaganan, nagnubina? O, ang atong katigulangan sa nagingon nga di ko nouna yun o pangadji. Na mananabdan din karon? Wala. Dili nilibag ito ha? Unsay ka maturan ba? Wapo tagaingon nga wata na kinanglag. Usanay kinay mananabdan kay basta binunyagan ka, doon na kay kakuhan paghalad pagampo. Wampo ganin na mga dili binunyagan, sambot na kita, kitudlo ang tanan na ha? Dili daw ipaunay o gampo kay maunay sa tunong tibok pamilya, patag disuro yung mga patulunan na no? Kurang atong ginikurik ba? Wala gitudlo simbahan, ang gitudlo simbahan dapat ang pamilya may muhalan o pag-ampo tungkol kay nihan lang tinuod niya pagbati parehas ka ng doon kay anak mga apply trabaho, grabe ang ampo nung Ginoo, dunggon kas Ginoo aron maka-apply trabaho sama sa namatay, ang iyang kalagon ta, dunggon yung pag-ampo isip sakop sa pamilya, ang iyang kalag musaka ng lawak, nagisahan itong Ginoo mga kag mananaptan kaya mananaptan, otro pong maritis marisol grabe mga kwan immoral ang gihimo, dunggon ka na siya sa Ginoo. Dunggon sa day, pero negative ba ang result? Kay ang dunggon yung Ginoo nga pag-ampo, kadtong pag-ampo sa tao nga matarong sama ni Hub. O niya, magkuha kag mananaptan. O niya, mananabang sa day itong munguhag bata. Kaysa mo, anaman po na nga nga, mananambal siya, o kanina ang mananaptan, kwan po, mananabang niya, usig punguhag bata. O saan na, magpa-abort ba? Mga abort. Dunggon ka na sa Ginoo. Muna, dili tinuod nga kung dili na to unayon sa pag-ampo kananaang, o sana, kung unayon to pag-ampo maunay sa tantibog pamilya ang gitudlo sa itong simbahan maunay kung magkuha ganit ang mananabdan kinahanglan kadtong mananabdan nga Diyos nun hinimbahon o buutan nga tao kay kana dunggon sa Ginoo magbayad-bayad lang mo magkuha mo mananabdan niya kung ay kanang tirang na ikay ba? Tirang dagagaaway immoral, dagang gihimong immoral. Huwag ina'y kapuslanan mga igsoon. Mas maayo pa ang pag-ampo sa pamilya kay naan lang tinuod niya pagbati, paghalad sa pag-ampo ngadto sa Diyos. Muna dili tinuod niya kung dunay kwan, kung dunay pamilya nga mag-ampo, nga maunay ayaw eh, mas maayo nga kamo. Halad mong santos ng rosaryo, perting lipaya ang Diyos niya na, perting lipaya ang kalag niya na. Kay ang kalag nga naas purgatorio mga igsoon, huwag mong takanto. Kayo buhi pa mata. Makaantong tanana kung makaantong ta, kung matay ta. Pero ang itudlo simbahan, sumala sa mga
haligi sa simbahan sama lang Santo Tomas de Aquinas, silang San Agustin ug uban pa nga ang kalag nga naa ang purgatorio sama sa impierno nga kalayo. Unsa may diferensya? Ang purgatorio temporal punishment lang naa diha. Temporaryo lang ang imong kahimtang nga silutan lang ka ani adto magagmay kasalanan mo nga nahimo, pero ready na ka para langit, nagbayad lang ka diyang dapita ba. Nyamatod pa nila nga ang kainit nilang dapit dili ikasaysay. Ang pinakainit kuno nga kalayos kalibutan, huyuhoy ra dito kisay makaguwanta og wa ni mong grasya, kisay makatabang nila ang atong mga pagampo moy makahupay nila. Kay gitudlo na sa simbahan, kay gitudlo sa simbahan gikan na sa Dios mga kaigsoonan. Unya, mas maayo pa kuno nga mag-antos ta og usa ka gatos katuig nga pinakalisod nga pag-antos ng kalibutana kaysa mag-antos ka og usa ka minuto ni atong dapita kay ang kainit digid ikasaysay. Muna na ang atong simbahan kanunay nagpahinumdum na kung dagam itong makasalanan gihimo karon, naamtay na himong makasaypanan, ato nang anam-anamon karon o kunanaang o sana wala iya karon panahon rus pumalandong panahon sa paginulsol kay padung tasa ni amtas kwaresma. Muna ang atong simbahan giyawag nga mo apilta ni anang sakramentos kumpisal nga naman ang mga pari makasala rin sa nabran. Balik mo kung tagamay si pari ha, makapasaylo bagugsala ng pari brad, makasasala kung saan mga igsoon sama sa trapo bitaw. Ang trapo hugaw mo na, pero matingala tangano ang trapo, taliwala siya pagkahugaw, makalimpyo man siya glaing hugaw. Ngano ang silig siya pagkasilig hugaw man, ngano makalimpyo man siya glaing hugaw? Ung samay naan nila ang gahong or otoridad nga naan nila mo hinungdan nga nakapalimpyo o hugaw, laing hugaw. Sa samang paagi ang atong makaparian, bisag sila makasasala, pero sila gihatagag gahong sa Dios aron pagpasaylo sa atong masala, kay dili man ang ilang mga sala mo makapasaylo nato kundili og dili sa nilang pagkatao mo makapasaylo nato kundili ang gahong magihatag sa Dios gikan nila. Unsa gingon sa Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 6, isugid nato sa pari sa Dios ang inyong mga sala. San Juan kapitulo 20 bersikulo 21-23, ang inyong pasaylon dinisyuta pasaylon tus langit. Ang din niyo pasaylon din si Yuta, dili pasaylos langit. Otoridad ang gihatag ng egzoon. Muna na ang ning panahon sa kwan, kinini ang Kwaresma. Panahon sa pagpamalandong, panahon sa paghinulsol, o diyas itong paghinulsol, di man tayo makadirect ang tos Ginoo, kay doon naman sa mga pinayalan. Gawas pa niya na, ang Diyos di naman pwede sugiran, kay nahibalo naman sa Satanan. Buot lang sa Diyos nga ang tao hatagan sa katagbawan sa iyang matambagan siya sa iyang mga gibukat nga gibati pinaagi siya nga pinayalan. Kaysa imong paghinulsol ngadto sa Diyos, mitubag pa dayon Diyos nimo. Di ka kadungog munang dunay pinayalan niya aron kining pinayalan niya sa imong pagistorya, malamdagan ka, magiyahan ka, mahupay ka pinaagi sa pagtambag pagpahinumdum mo sa kanunay. Muna nga balik na sa sakramentos kumpisal mga igsoon. Kanang mga dita ka abil na lang lawa, pati kindaghanga lagi. Ang uban, kanang ang, kaniminatay ba? Ang katigulangan, inigawas bito ni niya, inigawas. Kay pasungsuungon bito na ng lungon, magkaprintihan, na ayaw ginanyang himuha. Nga naman, usag yapo na kagitawag o kanana ang, sana, satanic, ritual ba? Gidili na sa simbahan. Muna nga ato ng likayan, abot sementeryo, paso-aso, anisamot, diwata-diwata man nga. Pero wagin na gitudlo sa itong simbahan ng egsoon. Muna, kanang mga pagdulunan, nga imbis makasuto yung tantos langit, nga itong sundon, kanang gitudlo sa itong Ginoo, o niya atong sagulang totoo, muna muungot ang tinuod na itong pagtuo. Muna di kita katitsog suod ng gingarihan sa langit. Kung sa gitudlo sa simbahan, may atong paminaon, kaya ang naminaw sa simbahan, naminaw man ni Ginoong Kristo o sa nagpadala niya. O di ta maminaw sa simbahan, wata naminaw ni Ginoong Kristo o sa nagpadala niya mga kaigsoonan. Mauna nga, nini ito pagpaambit, hinaot niya naghahatag ni Diyotay ang giya na to, naghahatag ni Diyotay ang lamdag, akong usbon, dili ni pagpangigo, dili ni pagpanghilabot,
o di ni pagtandog sa unsay naandan natin naandan tong binuhatan isip mga matutuohon ba kung dili ang gitudlo nga tinuod diha sa simbahan may itong gipaambil mayong gabi ug atong ibalik sa tuntag lumana.